10 kadekada, usa kapag sa ulog sa 60 katuig ang kalampusan sa Boy Scout of the Philippines, Davao City Council. Ako, si John Christopher Tayo, Pizon, gikan sa Santa Clara Elementary School. Mga minahal na mga bisita, mga leader sa scouting, mga miyembro sa komunidad, ug labaw sa tanan, mga batang scout, maayong hapon. Karong hapon kita magtigo aron sa pagsaulog sa usa ka talagsaon nga panghitabo, ang ika-60 na anibersaryo sa scouting sa atong mga isla. Usa ka panaw nga puno sa mga hagit, mga kadaugan, ug labaw sa tanan, mga leksyon nga nagpatulhay sa atong espiritu sa pagkamaayo ug pagkamabinatiyon. Sa sulod ni ining 60 katuig, ang scouting nagsilbi nga usa ka haligi sa paglaom. Usa ka suga sa pag-iya sa atong mga kabatanunan na padulong sa usa ka mas maayo na kagugmaon. Gikan sa pagtudog kanila sa pagkaresponsable, pagkamaalamon ug pagkamatinahuron, hangtod sa pagpalambo sa ilang mga kahanas sa pagpangulo o pagkamapinatiyon. Ang scouting nagpabilin nga usa ka mahinungdanong bahin sa pag-umol sa atong mga batanon na mga lider. Ang atong mga scout nagpakita silang kaisog o sa ilang pagkamabination dili lamang sa kalihukan sa scouting, kundi usab silang adlaw-adlaw na pangidabuhi. Sila ang nagtabang sa mga nanginahanglan, mga nagpanalipod sa kaligupan o nagbarug alang sa unsay gusto. Sila ang atong umaabot ng mga lider, ang mga magtutukod sa usa ka mas maayo nga Pilipinas. Apan dili nato kalimtan ang mga tao na naghimuli-ini nga tanan nga posible. Mga leader, mga voluntaryo, ang inyong dedikasyon, ang inyong gugma sa atong mga batanon, o ang inyong pagkamabination nagpabilin ng inspirasyon sa atong tanan. Ang inyong sakripisyo dili nato malimtan. Sa pagtapos, atong pasindunggan ang 60 katuig ang kalampusan sa Boy Scout of the Philippines, Davao City Council. Magpadayon ta og suporta kini aron kini magpadayon sa pagsuporta sa pag-umol sa atong mga batanon na mag-alagad sa atong nasod ug sa kalibutan. Mabuhay